Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 8 bersikulo 19 ngadto sa 21. Unya miadto kang Jesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Jesus, atua nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuong lalaki ug buot silang makigkita kanimo. Miingon si Jesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.